Ako di ay si Maria Catherine Balyatan, asawa ni Richie Balyatan. Niari ko sa brigada para akong ireklamo ang company sa akong bana. Kay niadtong November 10 to 17, na-admit akong bana kay na mild stroke. Then after ato, ang gi-comply na mo tanan iyang mga medical ug among gipasa company, gi-ignored ang iyahang mga medical sa company, wala gi-file sa SS gikan sa November, December hantod na January na lang. Then after ato, diha pa sila nilihok nga miingon ko nga ako nang i-adto sa brigada. So pagka 21 ko ni sumbo ni text nila nga if di pa nila i-file sa SS ang sickness sa kumbana, ako na silang i-adto sa brigada. Mao to pagka 23 usa pa nila gi-file. Pero anang 23 dito na sad mi sa Southwestern kay na-admit na pud akong bana, lain sang sakit. Then pag-file nila, ga-reject na sa SS tungod kay dugay na kaayo. Usa pa sad ato nga time kung gi-file pa to nila among SS, nagamit unta namong kwarta. So mao to ang HR ni communicate namo og misaad og cash assistance sa company. Sige niyag saad from February 5, February 10 hantod karon nga iya na sabing gipabalik, wala gyud nahimong saad ug din apod siya motubag, tawagan siya ni sa taga brigada. So mao na akong reklamo nga din aman siya motubag, ako ipagawas nga ingon siya nga naa-joy cash assistance nga makuha akong bana, pero hantod karon wala lang gihapon sa tulo niya kasaad. So maura na brigadalan.